Ah. Kuan yun ay tinud-anay gid nga trabaho di ay. Ani samot na kay di man kamo manigalyo mampahulay man. Ani udto ta mga bayo. Kay ako sudan mga isda. Pahulay lang gud utog mainit. Yan ni mga siuti nga sagol mga bayo. Oh. Ya, ang talbos nga gisagol ako ni bay gamay ra kayo kay. Kuan naman kanang padili kay pre manimaho pang isda mga bay. Sabaw. Bay sabaw repart, pagko repart. Part ko sabaw dire. Kaning ulo part di ka ganahan mo ni part. Ipitas ko di ba? Alamat ilos kasi siya. Mga ano ta kay gutom na. Di mo gusto, di sila kabalo mo kuno na ba unsay hagot sa tao ba? Lagi, kaya ka nagpota lang gito nga. Kayo pa ba? Wala na ba nga pareha na tao unsay kakapoy nila, mo kun kakapoy sa tao. No? Trabaho sa tao. Puro mo kun kapoy. Kita nga nagpatrabaho, kita mo ito. Katao nga kang gipatrabaho. Ha? Sabaw. Kulipot mo ginayon kulipot sa oras ba? Kulipot sa oras. Di man ginama dato ang tao nga na og di pa gumikan sa mga trabante. Dapat magununa pa sa trabante no? Paano siya pa doon? Ito, pada. Di apa morto eh. Makaingon na gini ako mga viewers o followers part nga. Ikaw ra magit-perminti isa karon na kay kauban mo siyempre. Pero isda ba? Nag-dis sa amin sa among buwak mga bay. Baby's breath ba? Napay mo ingon part ba nga? Ipakita na imong gitanong mga baby's breath. Idol, na man nag-request ba? No, nya na. Kaya tagang gusto ko na akong si video. Video ko dito ah. Ngitong eh. Ano kayo pagsugod? Alaot. Buhatan na kapon ako nag-content kapon. Kita, nagtili na magkukupo sa itong mga latest na akong hinabisan. Pero karon sa mga bago na kong tanong mga bay. Wala pa ako kapos kaya. Kuan pa. Di pa kasi labong mga bay. Tol, labong to ah. Kita na ako to. Lami asabaw eh.